Ang mga Israelita nag-andam sa pag-adto sa yuta nga gisaad. Apan, aduna nay uban nasod nga nagpuyo sa maong lugar. Usa niini ang Jericho. Oy, Rahab, Sahir, murag maayo karon ang adlaw. ayaw ka ayog duol. Sahir, kanus ka nakigsulti ni Anang Bayhana? Gahapon lang. Ayaw buhata utro, dautan siya nga babae. Ayaw siyang paminawa, utan-aon siya. Nadunggan mo ako, Sahir? Oo, ma. Oh, kinsa sila? Oh, dili. Tanawa imong gihimo. Oh, pasensya. Apan ang mga Israelitas manganhi sa Jericho. Kinsa ang mga Israelitas? Ang mga tao ni Yahweh, ang Diyos sa langit ug sa kalibutan. Aduna sab kitay Dios. Sahir, si Baal panalipdan kita. Paalam, Rahab. Tan-awo nato, Amid, Asad, ug Ruba. Gikurat mo ako, Rahab. Nagdala kag tubig? Ma, ang atong syudad namiligro ug wala kitay mahimo niini. Kung ang mga Israelinhon magkampo duol sa Jericho, sumala sa imong gisulti, kinahanglan mag-andam kita makipaggera. Dublihon ang gwardya, usisahon ang kada bisita, ug isarado ang mga ganghaan sa syudad kada gabi. Si Haring Sihon naghuna-huna nga kusgan apan napildi siya sa mga Israelinhon. Si Haring Og mao gihapon. Apan ako, dili ako mapildi. Ginoo, ang pader palibot sa siyudad, ligon kaayo. Josue, ayaw kahadlok o mawad-an o kadasig. Ako ang imong kauban, dili kita biyaan o pasagdan. Apan Ginoo, unsaan namo sila pagpildi? Josue, kini ang yuta nga akong gisaad sa mga Israelinhon. Apan kinahanglan nga makusog ug maisugon ka. Niabot na gyud ang panahon. Ug usa pa kabutang, Josue, ang pingi nga tumanon ang mga kasuguan nga gihatag ni Moises sa imo. Ayaw gayud pagpalayo niini, ni sa tuo o sa wala, aron magmalampuson ka bisag asa ka paingon. Tabangi ako. Pagkadako ug sama sa bato kagahi. Ligon kaayo pagkahimo ang palibot sa tibok syudad. Sa ingon ana nga pader, dili mabuntog ang Jericho. Unsaon man nato pagbuntog ang yuta nga gisaad sa Dios kanato? Dili nato kini mabuntog. Ihatag kini sa Dios kanato. Gimanduan ni ako nga magpadayon. Wala kitay nahibaluan mahitungod sa atong mga kaaway, ug dili nato nahibaw-an unsay naa sa likod sa pader. Siba, gusto nimo may bawan unsay naa sa likod sa pader? Lakaw, kauban si Nakor. Susihan ninyo ang syudad ug pagkahuman sulti ako sa inyong nakaplagan. Saligi kami, Josue. Kauban ninyo ang Dios. Nakor, magdali kita. Isarado na nila ang ganghaan pagsalop sa adlaw. Kinahanglan makakita kitag pahulayan o katugan karong gabi. Siba, sana. Gabi na, lakaw na ma. Daghan na ang imong naitabang. Oo, mulakaw na ko. Hay, sa ako, humana ang adlaw. Apan para sa imo, gasugod pa lang. Pangandoy ko lang nga unta, ang kahimtang mausab. Mubalik na lang ako ugma puhon. Ayaw kabalaka karon ma. Moabot ang adlaw, mausab ang kahimtang. Gihigugma kita.
Ang kalinaw maanaa kanimo. Kami mga biyahidor ug gikan kami sa usa ka nasod nga dako ug gamhanan. Palihog, tuguti kami makapahulay karong gabiuna sa imong balay. Ayaw, sila mga Israelinhon. Sulod mo, giabi-abi kamo dinhi. Unsay akong mahimo para sa inyo? Gamay nga tubig, pagkaon ug lugar nga matulugan. Ako si Rahab, sultihi lang ko unsay inyong kinahanglan. Salamat. Tanan tao dinhi kasimba og Dios. Mao nga dili madugay. Kupaon sila. Ganong may anhi mo dinhi sa Jericho? Dili madugay, manghawa mi. Nilabay lang mi. Ma, palihog tabangi ko. Ayaw silag tagda, lakaw na. Mga Israelinhon sila. Nadunggan nimo ilang pangumusta? Katingalahan, duha ka lalaki, gikan sa mga katawhan sa Dios nga gamhanan, ania sa akong balay, ug nang hinaot ka nako og kalinaw. Kalinaw? Giingon nimo nga gira ilang tuyo. Buntugon nila ang Jericho. Patyon kitang tanan. Kung kauban nila ang Dios, wala kitay mahimo. Oo, naa. Dada sila sa gwardya sa hari. Ang atong mga sundalo nangahadlok. Kulang pa ang imong gihimo, halangdong pari. Maghalad ka pa sa atong mga Diyos-Diyos. Ikaw, agalong sa lamangkiro, pangutan-a ang mga espiritu ug ang mga bituon. Ikaw, amahang albularyo, tungluha ang mga Israelinhon. Nahadlok ka, General? Dakpa sila og dadad dinhi. General, kung si Rahab nga walay uwaw nga babayi gatabang sa ila, patya siya. Mga Ginoo, saka mo dinhi ug adunay humok nga higdaanan ug habol. Asa ang pinakaluwas dinhi sa imong balay nga walay makaistorbo kanamo? Saka mo sa atop ug tabunin ninyo inyong kaugalingon ug baga nga mga dayami. Ang makagagahom nga Dios gantihan kaniya. Salamat. Ma, nganong naa ka sa bintana? Masipon ka. Kadungog ko og mga kabayo, mga sundalo gapangitaon sila. Ipahibalo na to sa ila nga nia dinhi ang mga Israelinhon kay kung dili basig patyon nila kita. Dili. Mga alagad sila sa Dios sa langit ug kalibutan. Gipangita nila kita, Nakor. Ayaw kahadlok, Siba. Unsaon natog pakig-away sa Dios? Dili nato Dios ang Dios nila. Rahab, mas gusto ba nimo mamatay para sa ila og sa ilang Dios? Uluwason kini. Ma, unsa akong buhaton? Itugyan sila. Oo, nanglakaw na sila sa dihang gangit-ngit na. Dili ko hibaw-an kinsa sila o asa sila gikan? Rahab, sultihi sila. General, nakita nako diha sila nag-agi nga kalsada, basig maabtan pa ninyo sila. Nagtraidor ka sa amo. Siba, gakurog ka? Nahadlok ka? Dili, gitugnaw lang ko. Tugnaw? Init kaayo dinhi. Hapit kita makita sa mga sundalo. Ang mga sundalo wala na. Puyo lang, Siba. Nasayod ako nga ang Ginoo, ang Dios sa Israel, gihatag kaninyo kininyo taa. Mao ang rason nganong ang mga taga Jericho gakurog sa kahadlo kaninyo.
Nangahadlok mo tungod kanamo? Nadunggan namo, giunsa sa inyong Dios gipamala ang tubig sa pula nga dagat aron agian ninyo sa dihang gipagawas kamo sa Ehipto. Ngano ang usa ka kaaway sa Israel nakasulti ni ana bahin sa atong Dios? Sakto ka, Rahab. Ang Dios ang nagpagawas kanamo gikan sa Ehipto. Nadunggan usab namo giunsa niyo pagbuntog si Haring Sihon ug walay bisag usa ka tawo dinhis nga adunay kaisog makig-away kaninyo. Rahab, ayaw patraydura ang mga tao. Ma, ang Dios sa Israel. Siya ang Dios sa langit ug sa kalibutan. Gatuo ka sa Dios sa Israel? Ang Dios sa Israel, ang Dios sa tanang katawhan. Nagpakiluoy ako kaninyo nga isaad ninyo ingon sa akong pagluwas sa inyong kinabuhi. Luwasa ang akong kinabuhi, ang kinabuhi sa akong inahan, akong amahan, ug mga igsuon. Isaad ninyo nga luwason kami sa kamatayon. Isaad namo. Kung dili nimo kami itugyan, Rahab, tumano namo ang among saad kung ihatag na sa Dios ang Jericho sa amo. Dili ako magbudhi. Anhin na mo. Unsay imong gihimo, Rahab? Ang akong balay gitukod sa kilid sa pader. Ipaubos ang iyong kaugalingon gamit kining pisi pagawas sa syudad. Dili kamo makita sa mga sundalo kung magtago kamo sa bukid. Luwason lang namo kung kinsa ang naa sa imong balay. Rahab, kining pula nga pisi mao ang timaan para kanamo. Ihikot kini sa bintana aron mahibaw-an namo ang imong balay sa adlaw nga midaog kami sa gyera. Akong nasabtan. Nabalaka ako sa ila, apan nay uban nga rason nganong dili ako makatulog. Nakabalik nami, Josue. Nakor, Seba, suginli mi, unsa inyo nadiskubrihan sa likod sa pader? Nakakita ko og babaye. Unsa ba na, Seba? Ayaw tiaw-tiaw, dili ka na ang inyong misyon. Pahumana ako, Josue. Nakakita akog babaye nga adunay pagtuo. Adunay pagtuo sa likod sa pader. Pagtuo, dinhi sa lugar nga walay Dios? Oo, si Rahab. Usa ka langyaw nga babaye. Gisugal iyang kinabuhi sa pagtabang kanamo. Siya nagatuo sa atong Dios ug sa mga gisaad niya kanato. Oh, makapaikag. Suginli ako. Siba, kini ba nga babae sa atong grupo o sa atong kaaway? Dili siya Israelinhon, apan dili sab nato siya kaaway. Nasabtan na nako. Unsay buot mong ipasabot, Josue? Niadtong isa ka adlaw, usa ka talagsaon nga tawo gakupot og espada miduol sa ako. Dili nako hibaw-an kung iya kong atakihon o dili. Maong nangutan ako. Ikaw ba sa among grupo o sa among kaaway? Mitubag siya sama sa imo. Seba, ingon niya, dili ako Israelihon ug dili sab ako kaaway. Apan kinsa man siya? Josue, naabay gitudlo ang Dios kanato? Ang iya bang kasundaluhan mas kusog pa sa kasundaluhan sa Israel? Murag mao kana. Wala ako'y maitubag sa tanan. Apan, usa ka butang akong nasigurado. Ang adlaw sa gera dool na. Unsay imong buhaton, Rahab? Akong ibitay kining pisi, timan-anan sa saad nga gihatag sa mga Israelinhon. Timan-anan sa imong pagtraydor? Kini ang magluwas kanato, ma. Kung ihatag na sa Dios sa ila ang syudad, dili nila dauton ang ania dinhi sa akong balay. Undangi hunahuna ilang Dios. Kitang duha kinahanglang tuas sa templo aron magpakiluoy sa atong Dios. Ma, bisag ang tanang Dios sa Ehipto, wala makapildi sa ila. Taga dinhi ka, Rahab, kaaway ka sa Israel. Nasabtan man nimo na o dili, kung buntugo na sa mga Israelinhon ang Jericho, ikaw mamatay usab kauban namo.
Ang mga Israelinhong espiya? Ang mga manok ni balik, General. Sa pagkakaron, anaa na kita sa giyera, nahadlok ka, General, o ang tanan kontrolado? Miabot na ang adlaw. Rahab, palihog abri ang puwertahan. Sahir, unsa imong buhaton dinhi? Nahadlok yun ko. Dili nako makita akong mama. Paminaw ka nako, Sahir. Kung ang away magsugod na, anhi ug magtago ka dinhi sa akong balay. Isaad nako, walay dautan mahitabo kanimo dinhi. Pangitaon sa nako siya. Karon ang atong higayon, kung atong gug-on ang mga gangaan, mga tingala sila. Manggugubat ka, Seba, apan ang Dios naghatag og klaro nga panudlo. Siya ang atong general. Basig kini panglimbong. Ayaw kamo og kumpiyansa. Bisag usa lang ka segundo. Ma, nasayod ko nga dili nimo gusto makigsulti kanako. Dad-an na ang pamilya sa akong balay. Maayo kami dinhi, nganong moadto kami sa imong balay? Katong mga Israelitas, nagsaad kanako nga luwason nila kita. Ug nagtuo ka? Mga kaaway na to na sila. Ma, nagpakiluoy ako. Dad-an na ang pamilya sa akong balay. Gikapoy nako ani. Nakita nako ang parihong binuang nga marcha sa unom ka adlaw. Ikapito na kini. Sakto, General? Tulo ka bisis? Maghalad pa og daghang mga sakripisyo sa templo. Konsultaha pa ang mga espiritu. Naghana pa ang mga tunglo batok sa Israel. Dili pagyud Josue? Seba, paghulat ug salig lang sa Dios. 7 na kabiyo karong adlaw. Kanus sila mo anhi aron luwason ako? Ma, mianhi ka mo? Pa? Amit? Asad? Ruba? Rahab, mas luwas dinhi sa imong balay. Kung ang mga Israelinhon manglabay na sa ganghaan sa Jericho, mangikyas kita sama sa gihimo sa mga espiya. Dili na kinahanglan. Hulat lang og salig. Karon, singgit sa tibuok ninyong kusog, kay gihatag na sa Dios ang syudad kaninyo. Karon, sakupon ang syudad. Nakor, Siba, ibaw-an na ninyo inyong buhaton. Ug karon wala mo'y himuon samtang ang akong gingharian magkahugno. Tungluha ang mga Israelitas. Mga matay kita! Rahab, giingon nimo nga walay mahitabo kanako dinhi. Dili nako makita akong mama.
Tinuod ba nga walay may tabo kanako dinhi? Palihog, ayaw ninyo pasakiti akong pamilya. Rahab, tindog, nakita namo ang pula nga higot sa imong bintana. Ania kami aron luwason ka, ug ang imong pamilya sunod kanako. Maluwas basab ako? Ani ka sa balay ni Rahab, di ba? Sunod na. Karong adlaw, gihatag sa Dios ang Jericho sa atong mga katawhan, sa mga Israelihinhon. Karon sa katapusan, nakasulod kita sa yuta nga gisaad. Bag-o mga gubat ug dugang pang mga kadaugan gapaad. Labaw pa sa kaniadto. Nahibaloan nato nga ang kaluwasan gikan sa Dios. Akong Ginoo, salamat sa inyong pagluwas kanako ug sa akong pamilya. Hinaot unta ang Dios sa langit ug kalibutan ang kanunay ninyong kauban. Karon, ako ug ang akong pamilya mangita og dangpanan sa tabok sa suba. Rahab, ang imong pagtuo anaa sa usa ka tinuod nga Dios. Nganong dili ako mutuo sa Dios, nagatuman sa iyang mga saad. Pabilin dinhi, magpuyo kauban kanamo. Oh, pabilin kita, palihog. Apan unsaon sa usa ka kaaway sama kanako nga adunay lugar kauban sa inyong katawhan. Ang usa ka babae nga adunay pagtuo dili namo kaaway. Ikaw higala sa Dios. Naibaluan ko karon nga Ginoo ang Dios. Hari siya sa langit ug sa kalibutan. Para sa ako sa pamilya ko, sa Diyos lang kami mag-alaga. Siya matarong lamhanan o pinuon, mailan siya sa tanang mga tao. Karon Ginoo, kagalingon niya ka, hinugnaon ka sa tibok kong kinabuhi. Karon nga Ginoo ang Dios, hari siya sa langit ug yuta. Para sa ako sa pamilya ko, sa Dios lang kami mag-alaga. Siya matarong langanan ug pinuon, mailan siya sa tanang mga tao. Karon Ginoo, kagalingon nihatag, lumawon ka sa tibok kong kinabuhi. Siya matarong lamhanan o pinuon, mailan siya sa tanang mga tao. Karon Ginoo,